Unsaon mo pag-ila nga ang imong pagsimba sa Dios usaba ka yutan-on o usaba kini kalangitnon? Ug karon mga igsoon, mao kana ang atong pagkaisgutan. Hello mga igsoon ko din ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi nining medyowa inyong mapaminawan ang tingog sa katawo nga gigamit ug gipuy-an sa balaang espiritu sa kamaturan. Ug karon ang atong pagkaisgutan mao ang pag-ila sa yutan-ong pagsimba o sa langiton nga pagsimba. Ug kining pangutanaha pagatubagon kini sa kanunay kong ginisgutan kaninyo o sa katawo nga gigamit sa balaang espiritu sa kamaturan. Kaya siya lang gayud ang makatubag niini. Kaya naman kaniya ang kaalam sa Diyos. Busa, aron na ato kining masabtan ang tanan, ato siyang paminawon. Kining akong napungutana kanimukol, kaya naagya pag gini sa balaang kasulatan sa sinulat ni San Pablo. Usaon pag-ila sa mga tao, ang yutan-on nga pagsimba o ang langiton nga pagsimba. Huwag ka na lang dagan salamat. Anak, pasaylo ako nga ako dito ang motubak ni anak. Ang buot kong ipasapat. Ang tawhanon nga pagsimba, adunay mga balaod nga ihulga sa mga tao. Ug niadto lang sila dito, pinaagi sa balahan. Igo lang silang nagsaulak, kao sa ulugan lamang. Di ba anak? Maila ka mang, pinaagi sa pulang. Kaya ako nagpakamatay ug gibuhat ang pulang. Anaka na sa balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan, wala na ang nagasulat, kundi espiritu na. Ang pagsimba nga tawhanan, nagsaulog lamang ka lang, selebrasyon. Di ba ako kanang gisulti kaninyo? Usa ka sa ulugan, usa ka seremonyas, tawhanon ka na. Kung nagasimba ka mo, nga maila ka mo nga Diyos na, tumana ninyo ang inyong gipanulti at ubangan ka na sa diyang magsimba ka mo. Matuman ang pagbuhat dinis sa yuta mayon sa langit. Unsa man ang matawag diha nga Diyos ng ka mo, di ba mapaubsanon ka mo? Kaya nga anak sa Diyos, nahimong tao sama ka ninyo, di ba nagpaubos, nagsakripisyo para sa uban. Wala na guna-una siyang kaugalingan. Nahadlok sa Diyos ang Amahan. Apan tanawa karon ang nagasimba. Kinsa ang kahadlokan? Ang katong ilang-gilang nga agalan. Nga nag-ilang nga sila sinugo. Apan tanawa ang ilang mga binuhatan. Anaa ka na sa balaang kasulatan kung adunay nagasulti nga sila sinugo. O sisahan, panida ang ilang gibuhat. So taasa kung sila nagasulti nga sila sinugo o Diyos na Kristohanan. Ang ilabang sinultihan, sibo ba ang ilang binuhatan? Anak, mao ka na ang akong giingon kaninyo. Daghang nagagamit ka na ko, apan wala nagatuman sa sugaw. Di ba anak ka na, gibadlong sila, nag-ingon ka nga dadon ninyo ang mga tao ngadto sa langit. Apan kamu mismo dili musulod sa langit. Nakadungog o nakabasa na sila ni anak mga anak. Apan wala ka na nila gisulti ang kamatuoran o gibutahan nila ang mga tao. Busa ka mo, kumuadto ka mo sa simbahan. Kaya nagatuo ka mo o nagasimba ka mo, nagadaig sa amahan. Pasagdai lang sila, tahura lang sila. Apan ariyaw lagsunda ang ilang binuhatan. Kaya ang tinuod ka Diyos na anak, mapaubsanan og naminaw sa pulang nga iya sa Dios. Kung nahigugma ka man sa inyong kaway og nagpaubas nga wala ka mo naglingkod sa lingkuranan nga pinasinugkan, di ba sa simbahan sama ka mo nga nakaon og dako nga piging nagpasinug. Apan kung matuman ang naa sa balaang kasulatan nga moanak kaninyo ang gipasinugan og papawaon ka mo, ignon ka mo, sir, hawa diha, kaya doon ako'y palingkuran.
Busa, salamat ka ninyo. Nga naa ka mo sa labing upas. Kay base, modool ang nagpasidungog niya na. Huwag ka mo ang palingkuro niya na. Pakaulawan ang mga tao nga nagpakaruingan nga sila gigamit. Sila niingon na nagpasidungog, nagapakaon sa lawas. Apan anak, ang buot kong ipasapat, ang laman, ang sulod ni anak, dili ang lawas. Unsa ma ang sulod kaninyo? Di ba ang inyong kasing-kasing? Anaa ba ang gugma sa nagpakaon? Sama ba sila sa ilang giangkon nga Diyos o Kristohanan ang nagbuhat og daotan sama nga nagpatay sa iyang kaugaling lawas? Gibalaan ka, ayaw na ka mo pagbuhat og daotan, ayaw pagpatas. Mao ka na anak, sila ang nagpapatay. Ana ka na sa balaang kasulatan, nagkapabugat sa Dios tungod ka wala nagabuhat. Maigmat na ka mga anak o nakabalaw. Balaan ka kung musulod ka sa simbahan o nagpasidunga kung anak ka ninyo ang maayong pinuhatan. Nahadlok ka mo sa Diyos o nitabang ka mo sa nagkinanglan, nagpaubos o sama ka ninyo bana higugma ang imong asawa. Kung ang imong asawa mutahod ka ninyo kamo sa mga ginikanan, ayaw pasok ang mga anak o ang mga anak kaora ang iyong ginikanan. Mausap ka na ang tinuod ka Diyos na kung mubuhat ka mo sa mga pulong nga maay nagaila ka ninyo nga tinuod ka mo Kristohanan. Apan magunsa man kung nag-ampo ka mo nga wala ka mo nagabuhat, nag-ingon ka mo matuman ang pagbuhat, apan wala niyo gituman, nagtuman ka mo sa inyong gusto, pagpakaruingan, padis-dis ka na anak. Sama nga nagbuhat ka mo mga idolo nga mga santos. Tao lamang ang nagpasantos ni anak. Busa kamo usab nga tao, santosa lang na ninyo sa ilang binuhatan nga nahimo silang santos. Sundon ug himuong modelo, dili mo ang inyong ludan kay usa ka na kapagsipsip. Dili ba di ay makaya ninyo pagsunod sa ilang mga gibuhat, pagpaubos o pagpasaylang? Bisan ang mga pastor, mga pari, dili ba di kaya nila pagpasaylo sila kasala? Dili ba di kaya nila ang pagpaubos? Dili ba di kaya nila ang pag-alakad? Ningon ako, laki-lakihan ang mga piyangan, putol o pagtuwa. Bistihan ang mga hubo nga pagtuo pinaagi sa pagbunyag nga Kristohanan. Wala nila gisulod ang tinuod nga Kristohanan. Mga dumudo ang mga tao nga dili nagatuo, nahimo silang nagpadistiyas. Mga dumudo o ang mga tao masakitan, dili sa tawanon lamang kundi masakiton sa pagtuo. Giuhaw sila sa pagmahal. Gikinahanglan ang magbalantay, ipakita nga nagmahal sa iyang mga karnero. Kamo anak, kung kamo ang nagapakaon sa nagbalantay nga nag-ingon sila ang nagabantay, sila ang nagatiman kaninyo nga kamo may nagapakaon. Kamo ang nagpaubos kanina, kamo ang nagsakripisyo alang kanina, kamo nagapaambit para kanila. Ug maingon sila, pakig-ambit ka mo sa lawas. Apan sila anak, nakig-ambit pa sa lawas. Simbolo lang ka na ang sulod ni anak, ang gugma. Kung nahigugma sila sa mga taong nagkinanglan, ana ako sa kasing-kasing, nagakaon sa simbalo, apan wala nagabuhat sa tumo sa gipakaon pinaagi sa simbolo. Nagainom sa bino nga simbolo sa dugo. Tawhanon ka na nga pagsimba nga nagainom. Apan ang tinuod nga Diyos o Espirituhan ng nagasimba, nagahandang sa bino nga tungod naguna-una sa iyang kaugalingan, tungod sa iyang sala,
nagpalansang sa cross ang inyong magluluwas. Apan unsa ang gibuhat nila, gituis nila kini ug nagasalig. Asa pa naman ang pagsalig nga nagasalig? Nagasalig sa balawat ug adunay mga balawat nga nagpalayo inon sa mga tao. Mga ako, nagakatawa sa ilang sala sa dihang adunay mga piging. Inay nga mamalandong, inay nga maghinulsol. Apan gikatawan ang ilang mga sala. Asa naman ang pagdaig niya na sa nagpatulo sa dugo alang sa mga sala nga kanunay maninoan gikatawan. Kung anaa ka mo dito, mga anak, sa usa ka dako nga seremonyas, pamalandungin ninyo tan-awa ang cross. Ngano nagpalansang sa cross ang inyong mga luluwas ug tan-awa ang imong kaugalingon. Gamita ang imong mga mata, iwag sa imong kaugalingon. Ngano nagpatulo sa dugo, wala bakay sala. Busa tumana ang kingan, kadluki ang Diyos. Ayaw na kamo pagbalik. Kung nakasalak kamo, mag-unsa man ang paghinulsol. Kung mabalik kamo sa inyong salak, kag espiritu, bisan wala niyo gisulti, nadungog ka na sa espiritu, kay hukman man kamo sa inyong mga tinago. Tama ba ka? Nagatago sila. Busa kamo, ayaw sa pagatago sa inyong mga sala. Hilak ug pagdangay ug ayaw pagbalik sa inyong naagyan. Padayon kamo nga nagatuman pinaagi sa gugma sa nagkinahanglan. Salamat kanimo. Salamat sa kanimo. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad nganing labing mahinungdanon nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom ni ini, kay ako mismo nakasabot og nakasinati naman niining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay ka mga updated every time nga mag-upload ko mga bago nga upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan. Peace out.